Continuation. Tanawa akong baby. Mag-una yun na siya sa kon. Klaro ba siya? Si Atina? Oh, dark. More con ka mo eh. Bye-bye. Na. Kukas ang t-shirt eh. Kambok nung nilagay ko. Nakasawa na siya oh. Nara, dili ako kanay. Kawan ako na siya mag-on mo. Ah, kibaw man. Kibaw, bibi na mo. Anak na siya din sa kilid. Huwag na, sige. Gusto na sa tinas. Ina. Kita ang baby. Mau gawas na wana. Na, gano'n na gawas eh. Nya. Uy, mahawag siya sa sagdanan to na. Di rin ba siya kibaw mo ko na. Okay. Tina, baby, amo. Hello. Bladen. Open the trunk. Ayaw ko ni Tina diha kay Hugaw. No. Oh, hugaw lagi, baby. Okay. Signing out. Bye-bye.